Una sa tanan, ato ako gayon ay paabot ang dako kayo nga pagpasalamat. No? Una sa tanan, sa atong labaw nga makagagahom, ania kitang tanan nining gipahigayon nato nga flag raising, naandan nga flag raising sa matag Lunes. Unya mas mapasalamaton ako, malipayon ako kay una nako nahimong kabahin niining mao nato nga gipahigayon nga kalihukan karong buntaga. Sa dugang o sa laing bahin, mapasalamatan usab ako diin inyo ako gitagaan og higayon nga makapanerbisyo nganha kanato og kaninyo katawhan diri sa atong lungsod sa Tagoloan. Mao nga mapasalamaton usab kita diin ato nga nahatagan og maayo o malinawon kaayo nga pagtapos paghuman ang atong pinili ay atong nilabay nga Mayo 12 dining tuig 2025. Ang ako lamang kanatong tanan, unta atong maiusahan ang kung unsay programa, kung unsa ang mga kalihukan, programa, activity, ingon man ang proyekto nganhi sa ato ang lungsod, ato kaning mausahan aron og alang diha sa atong tiunay nga panlantaw, labi pa sa pagpalambo niya ng atong inahang lungsod sa Taguluan. Kaya matod pa nila kamo nga mga kauban nga mabubuo nganhi dining atong ginila nga lungsod, kamo ang pinaka backbone sa tanan. Mao nga misti bisan usa ka steak sa barbecue, kung kana atong pagkamalion, kaya nato balion. Kung ang duha ka steak, ang tulo ka steak sa barbecue, kung ato kanang pagkapunton, kaya nato punton. Apan ang usa ka bugkos nga steak sa barbecue, kung atong sulayan og bali o putol, dili gayon kana nato pwede nga maputol o mabali. Mao nga sa makanunayon, anaa nato ipalambo ang giila nato nga teamwork. Matod pa, naa ra nato madungog kanunay ang teamwork diya sa datan sa basketball. Apan ining higayuna, atong ipalambo ang atong teamwork diri sa atong ang pag pangalagan isip mga mamumuo ug isip public servant aron nga matagaan nato og kahumayan, kaangayan ang atong mga katawhan nga atong pagaservisyohan. So diyan ang tanan, sukli ako magpaabot sa dako dako nga pagpasalamat dahil mahimo na akong kamahin nganhi sa ato ang matag adlaw nato nga mga kalihungan aron nga ato gayon nga tiunay matagaan og serbisyo ang atong mga katawhan. Sukli, mayong buntag og daghan daghan kayong salamat.